54 anyos si babaeng nakalingkawas sa tinong kamatayon human gilaslas ang iyang liog siyang live-in partner ni asoy siyang near-death experience ug ngano nahatagan og lugway ang iyang kinabuhi. Atong sayran ang detalye pinagi sa kong RTV Presents. Iniro nining tuigan na hitabo ang brutal nga krimen sa Asira sa Dakbayan sa Sugbo diin gilaslas ang liog sa usa ka babaeng fruit vendor. Ang responsable, maurasab ang iyang kaipon nga daling nadakpan sa mga otoridad. May nalangkay dunay nagpakabana nga mga taong nitabang sa biktima ug nadalas tambalanan. Ang biktima mao si Bernadita Zamora, 54 anyos kinsa na kumato sa tambalanan sulod sa pipila ka adlaw. Nahatagan siya og ikaduhang kinabuhi ug nakauli na siya sa ilahang Pinoy-anan karon. Makalakaw na siya ug nahibalik na usab ang iyang tingog. Apan nagpabilin ang dakong uwat sa iyang liog agi sa kutsilyo nga hapit mukutlo sa iyang kinabuhi. Mato ni Manang Bernadita nga wa siya magdahom nga mabuhi pa tungod kay ang dakong ugat man gyud sa liog ang naputol. Apan ang hugot nga pagtuo niya sa Ginoo ang nagluwas kaniya. Siya usa ka debuto sa Divine Mercy. Nakatabang din ang Ginoo sa akong pagkanang kuan niya sa pag Kawas ni mo. lingkawas niya nako. Wadyo ko magtuo nga, matoy natabo nga, nabuhi dun siya dun. Sa imong nasayran o sa mga ugat tay taas man kay ng iyahang tinahian o sa mga nabugto aning ugat sir. Okay. Ang pending sa doktor sa dito sa ospital ningon sa nga naputol kuno ang kining ugat na kinadakang ugat. Dako usab ang iyang pagpasalamat sa mga nahimong anghel nga nagluwas kaniya nga mao ang mga nursing student. Salamat kaayo taon nga ila pagid taong libre akong kinabuhi. Ma'am Angel Faith, may buntag nimo. Salamat kaayo sa imong pag-save nako. Mensahe na sa kababayenan nga dili magpadaog aron dili mahiagom sa kabangi sa mga tao kan sa mga kamot gaan kaayo nga modapat sa mga babae. Usa lang si Manang Bernadita sa gipahinungdan nining buwan sa Marso diin gisaulog ang Women's Month. Ang mga kababayan kinahanglan magkigbisog, mga babae maproteksyonan sad. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.